patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namon pinakadagkog, pinakalaing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocam. Sara Hilomen Velasco. Rian Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Duha ka mga lalaki sa Valencia City, Bukidnon, kinsa gituo ang mga gun for hire, patay humang gibanhigan sa riding in tandem suspects. Dugang detalya sa report ni Cyril Chavez. Patay, diha-diha dayon sila Frederick Terek, 49 anyos, og Fernando Alere, 46 anyos. Human nga gipamusil sa wala mailing sospek sa Purok 5, Barangay Lumbo, Valencia City. Sa investigasyon sa otoridad, gikan kuno nangaon ang duha ka biktima sa lugar. Diyang kalit silang giduulan sa duha ka sospek nga nakamotor. Dayon pusil kanila sa makadaghang higayon. Gisulayan pa og dala ang mga biktima sa duol nga ospital apan dead on arrival na kini. Matawag na tugasuntan din sila kay sila manggod duha manggod sila kabuok mao nagsakay og motor ni human sa pangitab diretso din sila sa padagan sa Maramag Bukidnon nga highway sir. Na-recover sa crime scene ang 5 ka mga basiyo sa .45 caliber pistol ug ipailawom kini sa ballistic examination. Sa pagsubay sa otoridad, nasayran nga adunay pending nga kasong murder nga giatubang ang mga biktima. Busa usa kini sa mga posibleng motibo nga ilahang ginalantaw. Ginasubay pasab kung tinuod ba nga mga gun for hire ang mga biktima nga galihok sa probinsya sa Bukidnon. Padayon pa ang investigasyon labot sa mong insidente. Akong gihanyo ang atong Valencianos, ang atong kitsaman ng nakaila o adunay mga informasyon regarding sa pagpamanig sa mga biktima. Paliog lang, gilayon mo report sa atong sa opisina sa kapulisan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tulo ka pulis ug usa ka 17 anyos patay sa managlahing disgrasya sa Davao Region. Ani report ni Argil Relator. Sa kuha sa netizen, makita ang aktual nga pag-rescue sa mga sakay sa SUV nga nalagpot sa kanal sa Barangay Lagab sa Compostela, Davao de Oro Province. Nasayran nga pulos mga pulis di ay ang mga biktima kinsa kasamtangang nagapailawom sa Criminal Investigation Course. Dead on the spot sila Patrolman Armon Pelicano, Patrolman Adamson Casador ug Corporal Aris J. Iray. Samtang samdan o gilayong gidala sa ospital si Corporal J. Ford Sumaliday. They're coming from Compostela going to Monte Vista. And then yung kanila pong na part, yung another vehicle na involved po is a motorcycle, no plate motorcycle na meron siyang one driver and 2 back ride. Sa Matanao, Davao del Sur, sa kuha sa CCTV sa Provincial Road sa Barangay Tamlangon, makita ang panagbangga sa duha ka motorsiklo.
Patay ang rider sa motor nga si Giancarlo Canqui, 17 anyos. Samtang swerteng panguslang sa lawas ang ihaguman sa rider sa nakabanggaang motorsiklo nga si Welmer Pinongpong ug duha ka anak nga angkas niini. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Upat ka personay sa pribadong tulungaan gidakop sa otoridad sa kasong may kalabutan sa estudyanteng namatay tungod na sunog kini atol sa gipegayong school pageant. Ani ang detalye. Pinasikad sa warrant of arrest nga gi-issue sa Municipal Trial Court in Cities Branch 1, gipang dakop ang upat ka personay sa Holy Cross College of Kalinan. Ang maong kaso may kalabutan sa usa ka estudyante nga namatay human na sunog atol sa Mr. and Miss Intramurals niadtong Oktubre 25, 2019. Ang Kalinan Police Station nakadawat na og warrant of arrest against aning mga respondent sa isa ka kaso. So ilang gi-implementar. Upat sila nga gisikop. Daan ang mibahad ang mga kabanay sa biktimang si Ann Bansag na dili nila lungan ang kaso hangtod manubag ang mga responsable sa insidente. Matagaan yun siya justisya. Kinsa mga kuhan nga sadan. Hello, kay Namatay ang grade 7 student tungod sa grabing paso nga naiaguman diyang gidakop sa kalayo ang costume niini sa creative attire nga gama sa abaka ug sako nga gibutangan og spray paint. Ang proseso mo na natay proseso nga ginapahigayon, siyempre ang pag-file og kaso, tagaan po naghigayon ang respondent nga mutubag sa mga allegations sa ilaha o bansayo na sa to ang piskal sa korte ug uban pa bago mo gawas ang ilahang warrant. Reckless imprudence resulting to homicide ang kaso nga giatubang sa upat nga gilayong nagbail hungan sa pagkadakop kanila. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Niabot sa kapin 213 million pesos ang nadanyo sa Surigao del Sur tungod sa pagbaha hatod sa bagyong Auring. Ang labihan na apektuhan mong sektor sa agrikultura. Hinoon ang national government mihatag og tabang pinansyal sa probinsya. Ani ang report ni Jandy Esteban. Nag-uol ang daghang mag-uuma sa Surigao del Sur human maapektuhan sa pagbaha sa probinsya niadtong Domingo tungod sa way puas nga ulan dala sa bagyong Auring. Dinhi sa lungsod sa Kagwait, usa si Elmer, taga Barangay Bacolod sa mga apektadong mag-uuma. Matud niya, iyan ang nabutang sa taas nga lugar ang binuhing kabaw. Apan naabtan gihapon kini sa lapas tao nga tubig baha ug namatay. Nagluya na usab ang iyahang mga binuhing baboy. Ay sakit gay. Musay gid ako itong sa panginabuhi na ako sab. Hinuon miabag na ang national government ngadto sa mga LGU sa Surigao del Sur aron matabangan ang mga naapektuhan. Mismong si Presidente Rodrigo Duterte ang mitunol sa provincial government sa kapin 230 million pesos nga tabang pinansyal ngadto sa mga apektado, labi na sa sektor sa agrikultura nga mao'y labihang naapektuhan. Mag-apod-apod sab sila og mga fiberglass boat sa mga nagub-an og bangka. Tabangan usab ang mga residenteng nawad-an og panimalay. Kung ang capacity ng LGU ay hindi naman overwhelmed, ay dapat gamitin nila yung kanilang resources. Yung LGU na overwhelmed ang resources, ubos-ubos ang pondo, tutulungan yon ng national government agencies. Samtang, huna-hunaon pa ni Governor Alexander Pimentel kung magdeklara og state of calamity sa probinsya. Pinag-iisipan ko pa kung kailangan talagang i-declare ng state of calamities kay hindi naman ganun kalaki ang damage. Nabigla lang kami kasi this is the first time na tumaas talaga ang ilog na timing na high tide din, tapos rumagasa ang kaya umabot hanggang liig. Sa tala sa PDRRMO, kapin 42,000 ka mga banay ang apektado sa baha ug miabot sa 213 million pesos ang kantidad sa nadanyos. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Makasinati ang sagad sa Mindanao ug maayong dagan sa panahon gawas lang sa pipila ka lugar nga makasinati og pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Maayong dagan sa panahon sa dakong bahin sa Mindanao karong adlaw apan makasinati gihapon og mga pag-ulan ang mga lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Barm, Sorsogon ug Davao Region sa hapon ug gabii. Walay weather disturbance sa isla sa karon apan angay gihapon magmabinantayon ng katawhan sa kalit nga pagdaot sa panahon resulta sa localized thunderstorms.
O karong adlaw adunay maayo nga weather condition tibok dapit sa Mindanao og buwas lamang sa mga kalit patak-patak mga pag-ulan labi na sa mga bukid nga dapit masinati kini sa hapon or sayo sa gabi epekto sa ginatawag nga localized thunderstorms. Gipasar sa Davao City Council ang ordinansa nga mag-require sa tanang establishmento o opisina sa dakbayan og saktong ventilation system. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real gipasar kini isip mitigation sa pagkuyanap sa COVID-19 virus, ilabi na nga kadaghanan sa mga nagtakod-takod anaa sa mga trabahuan. Gipasar karon sa Davao City Council ang malakang aron mapugngan ang pagtakdanay sa COVID-19 virus sa mga trabahante sulod sa mga enclosed spaces sama sa mga establishmento ug mga opisina. Kini sama sa pag-require sa maong mga buhatan nga dunay saktong ventilation system kung asa gikinahanglan dunay saktong flow sa hangin gikan sa sulod pagawas. Pinaagi niini, dili magtuyok sa sulod ang virus ug galing dunaman. Sama sa mga edipisyo nga sarado, gikinahanglang magbutang og mga bintana o pultahan ingon man mga exhaust. Establishment without any windows at all should construct one. So yung mga walang hindi ma-open na mga windows should be replaced. Then yung wala dapat lagyan ng mga pinto or bintana. Kutob sa makita nga malapason, gilayong padalhan og notice of violation kung asa hatagan og 15 ka adlaw aron makakomply. Samtang ang mga magmagahi, gilayong pamultahon o i-revoke ang permit. For the second offense, the person or establishment who violates this ordinance shall be fined with 5,000 pesos. The maximum penalty as provided in the local government code. But in spite of this thing, Mr. President, if they continue to violate, for the third offense, the business permit of the establishment shall be cancelled or revoked. Samtang mihimusab og stratehiya ang pipila ka mga establishmento sa syudad, ilabi na sa mga lugar asa magtanggal og face mask ang katawhan, sama sa mga restaurant, alang sa mas luwas nga dining system. Kini sama sa pag-set up og outdoor dining area. Since we started this, medyo nagkaroon ng confidence yung customers na kumain. Since iba dito sila sa labas, sila sa loob, kasi they may feel crowded sa loob. So, okay yung reception ng mga customers natin, especially towards the evening, pagka sa dinner. Real ang Office of the City Building Official ang usa sa mga buhatan nga mangulo sa implementasyon pinaagi sa pagsusi sa mga establishmento. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Siko pang 44 anyos nga si Joseph Cabrado Valderrama kinsa positibong midawat sa bayad gikan sa pusher buyer sa pagpa-refill og butane canister. Gawas sa napalit nga duha ka case sa LPG refilled butane canister o kwarta, nakuha sab ang laing pang napulo ka LPG butane canister, duha ka 50 kilograms nga LPG tank, mga refilling gadget ug truck pangkarga. Dakpan ang tulo ka maghigala, lakip ang usa ka nurse atol sa bypass operation sa Turil Police sa Davao City. Dinakpan mo sila si Jesse James Estela, usa ka negosyante, Edsel Balbuena, usa ka cook, ug si Keith Peñano, usa ka nurse. Nakuha gikan kanila ang mga sachet sa gituwang shabu nga mobalor ngadto sa 20,000 pesos. Sa Zamboanga City, arestado ang negosyante nga si R. Rafi Batausa. Diyang gisilbi ang search warrant sa balay niini sa Governor Ramos Avenue, Barangay Santa Maria. Nakumpiska gikan kaniya ang 14 ka sachet sa gituwang shabu nga nakatidad og kapin 63,000 pesos. 71 ka sachet sa pinaugang down sa marijuana nga nakatidad og kapin 1,700 pesos. Nakuha sab ang kalibre 45 nga pusil, mga magazine ug bala, rifle grenade, trap high explosives ug weighing scale. Sa Zamboanga City gahapon, 49 ka mga karton sa smuggled cigarettes ang nakumpiska sa Sinunok Police Station 8 gikan sa duha ka closed van nga nabilin sa AMR compound sa Barangay Kawit. Nakatidad og 490,000 pesos ang kapin, 2,450 ka rims sa smuggled ka sigarilyo. Ginaandam ng kasong smuggling batok sa tag-iya sa maong mga van. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mas gipalawmaan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 10 ang pagtuon kalabot sa pagpula sa dagat sa Ozami City ug pagdagsa sa mga isda sa Taguluan, Misamis Oriental. Atong sayro na detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, doon na scientific explanation ang BIFAR sa duha ka talagsaong panghitabo sa duha ka naisgutang lugar. Mao kini ang kuha sa baybay sa Purok 5 Barangay Triunfo sa Ozami City niadtong nakalabayng Domingo diyang nipula ang tubig sa dagat. Miani og dagang reaksyon sa netizen among panghitabo og pipila ni ana ang senyales kuno sa pagbalik sa Ginoo. Apan migawas sa pagtuon sa BIFAR Region 10 nga natural phenomenon o algal bloom lamang ang hinungdan nga mipula ang dagat sa Ozami City. Mahitabo kini tungod sa pagtaas sa phosphorus, phosphate ug nitrate levels sa tubig. Wala kini siya epekto sa isda, direct nga epekto sa isda. But during gabi, kung may ayop tungod sa kabaga sa kuan, posible lang ni siya makakuan sa dissolved oxygen no sa tubig. O kung katong isda nga na dito sa area nga naubos og dissolved oxygen, posible gid siya mamatay. Samtang gipasabot usab sa BIFAR Region 10 nga miabot sa baybayon sa Barangay Santa Cruz, Taguluan, Misamis Oriental ang mga isdang malangsi tungod sa current sa dagat epekto sa bagyong Auring. Gibana-banaang ana sa kapin 2,500 kilos ang mga isdang midagsa. Migratory species kuno ang malangsi, busa kinaiya niini ang magbalin-balin og lugar. Dako ang posibilidad nga nagikan ang mga isda sa Zamboanga Peninsula kung asa close season pa nga mangisda. Wala pa migawas ang laboratory test sa BIFAR sa nakuhang samples sa mga isda. May tendency nga katong mga shoal no, dili lang ingon school, shoal of kuan, katong juvenile nga tamban, ipadpad dito sa atong kuan sa shore sa Mala. No? Kay dili man ingon nga pagkita nila namatay ng isda ay napadpad napadpad siya nga buhi pa nagambak dito sa shore o kanina ipaingon sa Mala, then eventually namatay gid siya kay di naman yang environment. Sara, hangyo sa BIFAR nga to sa publiko nga kung ugaling aduna na sab fish kill nga mahitabo sa inyong mga lugar, gilayon nga makipagkoordinar sa barangay ingon man sa BIFAR aron dali kini nga maaksyonan sa otoridad o masuta ang tinubdan sa panghitabo. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Usa ka female green sea turtle ang napalgaan patay sa baybay sa Vincenzo Sagon sa Zamboanga del Sur. Sigon sa DNR Zamboanga Peninsula, na-rescue ang pawikan ni atong Domingo human matrap sulod sa fish pen sa barangay Kabatan. Gikuha kini sa mga personahe sa sentro ug namatikdang nagluya na kini apan human sa pipila ka oras namatay gihapon kini. Sa gipahigayang necropsy nakitaan og mga nylon ug plastic straw ang tungol sa pawikan nga gituoang hinungdan sa pagkamatay nini. Nanawagan ng DNR sa katauhan nga likayan unta ang paglabay og basura sa dagat aron dili makaon sa mga mananap. Milapas na sa 112 milyon ang mga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 566,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug kapin 53,600 niini taga Mindanao. Ana-ana sa sobra 112 milyon 116,000 ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan, kapin 63,299,000 na ang nakaaon-ayo na og sobra 2,485,000 ang namatay. Samtang 1,557 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw, busa ang kinatibuk-ang ihap, 566,420 na. 30,970 ang aktibong kaso, human 523,321 ang naayo na, ug 12,129 ang namatay. Ug sa Mindanao, 53,672 ang dunay COVID-19, 4,421 ang aktibong kaso, human 47,137 ang naayo na, ug 2,114 ang namatay. Usa ka 8 ka bulang baby ug usa ka 12 anyos ka batang lalaki sa Davao Region ang namatay sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi ning report. Usa ka 8-month-old baby boy nga taga Maparat sa Compostela sa Davao de Oro ang namatay sa COVID-19. Ginasuta pa ang history of exposure sa baby human kini namatay niadtong Sabado. Misa ka na sa 1,117 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao de Oro.
261 ang active cases, sumanatala ang 823 recoveries ug 33 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 12 anyos nga batang lalaki nga taga Bukana ang namatay sab sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas ni atong February 13 ug gi-admit ni atong February 19 ug human sa duha ka adlaw namatay kini. 12,832 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Davao City. 748 ang active cases, suman 11,458 ang nakarecover na ug 626 ang namatay. Sa Zamboanga City, gipangandaman na sa lokal nga kagamhanan ang simulation activity para sa mass vaccination sa COVID-19 kung asaan naa sa 16 ka mga vaccination center ang itukod sa syudad. Doon na 6,000 ka mga medical frontliners ang nalista na nga unang makadawat og bakuna kontra COVID-19. Doon na 4,132 total COVID-19 cases ang Zamboanga City. 65 ang active cases, suman 3,879 ang naayo na ug 188 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 4 ka nurse ang nalakip sa nagpositibo sa COVID-19. 29 anyos nga babaeng taga Barangay Lumbia, 26 anyos nga babaeng taga Carmen, 39 anyos nga lalaking taga Barangay Lumbia, kinsa na-expose sa ilang mga pasyenteng nagpositibo na daan sa sakit. Og 33 anyos nga babaeng taga Barangay Agusan nga nakasinati og sintomas og nakatambong og family gathering. Ana-ana sa 3,746 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 268 active cases, human 3,300 ang nakarecover na ug 178 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gibutyag sa lokal nga kagamhanan sa Davao City nga dili na motaas, mas motaas pa sa GCQ ang quarantine status sa syudad sa bulan sa Marso. Ana ang report ni Argil Relator. Bisan dunay natala nga usa ka kaso sa COVID-19 UK variant sa Davao City sa nilabayng semana. Wala na matutpay plano si Mayor Sara Duterte nga irekomendang ipailawom sa mas taas na quarantine status ang syudad. Wala na because higher than GCQ is MECQ and MECQ is not recommended by IAPF anymore. So ang pinaka-stricto na karon is GCQ and we are already on GCQ. Dili kuno kabuot ang LGU sa ipatumang quarantine status sanglit sukad sa naaging tuig pagbuot na kini sa IATF. Hinoon, una nang gibutyag sa Malacañang nga dili magpatuman og MGCQ sa tibuok nasod hangtod sa dili pa ma-roll out ang COVID-19 vaccine. Apan kung si Mayor Sara ang pangutan-on kung andam na ba ang syudad nga ipailawom sa MGCQ. Lisod kaayo ibababa ng mga cases dili nga nakadali. If you can see nag-MGCQ tag 4 months and 4 months pud nato gibuno nga mobaba ang ato ang cases. Doon na may downtrend o pag-ubos ihap sa kaso sa COVID-19 sa Davao City. Apan, padayon gihapon ang pahimangno sa mga otoridad ngadto sa katawhan nga parayon mosunod sa mga ginapatumang health protocols. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Kakulang sa edukasyon ang gingong rason sa pagtaas sa kaso sa teenage pregnancy sa nasud. Ane report. Niadtong 2019, gideklara na nga usa ka national social emergency ang padayong pagtaas sa kaso sa teenage pregnancy sa nasud. Sa Mindanao, ang Northern Mindanao ang dunay labing taas nga ihap sa mga batanong nabuntis, gisundan sa Davao Region ug Cotabato. Matod sa Population Commission, lakip sa mga rason sa teenage pregnancy ang kakulang sa edukasyon sa kabatan-unan. Dugang pa ang kakulang sa akses sa mga serbisyo sa gobyerno, problema sa pamilya, pressure gikan sa komunidad ug sexual violence. Kadaghanan man gud sa mga anak sa ubang region nga nag-eskwela diri last year, di ba? Tung wala pa'y pandemic, diri man nag-eskwela. So it's an addition nga ang mga adolescent jud diri, mudaghan jud diri. Si Virginia, dako kuno ang pagmahay tungod sa nasinating kalisod dihang nanganak siya sa edad nga 16 anyos lang. Naon sa nila ang
sudlan ang pagminyo ba kay labaw na karong na pandemic. Aron matabangan ang mga sama ni Virginia luyo sa pandemya, padayon ang information drive sa PAPCOM sama sa PEGAD o Parents Education on Gender and Adolescent Development. Doon na sab sila'y mga helpline sa social media ug abli ang ilang wellness center para sa mga gustong magpakonsulta. Take care of yourselves and prepare for your future. Kauban si Mel Colmenares sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sa Taguluan, Misamis Oriental sa 10 anyos nga batang babae patay. Human aksidente kunong natuok sa halayan nga gama sa liston. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dili madawat sa pamilyang De Los Santos ang nahitabo sa ilahang kinamanghurang anak nga si Rhea. Human kini, aksidenteng natuok ang liog sa ilahang halayan ug sanina nga gama sa liston. Naligo kuno ang biktima sa banyo ni atong tungura ug nagtuo ang ginikanan ni ini nga naslide ang bata ug mipadulong ang liog sa halayan. Gi-CPR pa kuno si Rhea ug diyang nakasuka na kini, gidala dayon sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Nagdula siya ba na disgrasya kay na may silagom din ni sir o. Ana silagom sa. Nailagom din tiid. Kay nakita na ko dito, alam mo lagom ang bata dito sir. Nagisilagom din kita ang ginako. Na-slice siya sir. Tapos wa siya katindog ba nakuan siya mog nabigla. Sa kasuko sa amahan sa bata, giputol o gidaoba ni ini ang halayan hinungdan sa aksidente. Gihaya na ang bata sa ilang panimalay. Sigon sa investigasyon sa Taguluan Municipal Police Station, wala sila'y nakitang foul play sa insidente. Pahimangno nila ngadto sa mga ginikanan nga bantayan pag-ayo ang mga anak nga minor de edad aron malikay sa disgrasya. Accidental kay wala man gipoy nakita nga muna. Oh. Pero just in case nga nayamong mo come up nga masagap nga balita sa palibot, natay at least natay mapangitaan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gimando sa provincial government sa Misamis Oriental nga bantayan ang mga balsa o gakit sa mga beach resort aron dili mga daot ang mga coral reef sa lugar. Gibantayan sa Misamis Oriental Provincial Tourism Office ang palibot sa mga resort sa probinsya sa Alubihid ug Lagindingan kiniuman nga migawas sa pagtuon sa BFAR Region 10 nga posibleng maghatod og kadaot ang mga balsa o gakit ngadto sa mga coral reef. Karong pandemya mikusog ang turismo sa probinsya tungod sa mga balsa nga nahimo ng picnic area sa mga ligo sa dagat. Apan posibleng dunay negatibong epekto ang mga aktibidad sa tao ngadto sa kinaiyahan ilabi na sa coral reefs. Mipasalig ang provincial government nga ilang tumano ng mga rekomendasyon sa BFAR aron mabantayan ug mapreserba ang kinaiyahan sa lugar. So importante nga ma-preserve gyud ang corals, no? So if there's a recommendation nga i-transfer to areas where dili maapektuhan ang corals, so be it, no? For as long as dili lang gyud mawala ang operation sa balsa kay this has helped a lot, no? Say ang atong mga kaigsuunan labi na diha sa Lagindingan, Alubihid, dagan kaayo ang livelihood nga na-create. Bisan dunay pandemya, Osaka Foundation midonar og upat ka classroom sa General Santos City. Gidonar sa SM Foundation Incorporated ang duha ka andanang building nga dunay upat ka classrooms, clinic, library ug uban pa sa General Santos City Banisil National High School. Tumong sa foundation nga kung tugutan na ang face-to-face learning, magamit na ang maong mga classrooms aron makakat-on og pag-ayo ang mga estudyante. Papasalamaton usab ang Department of Education Region 12 sa maong proyekto. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregional.tv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadtong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa iyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipinas.